Panglao Island, paboritong destinasyon sa nasod, ilabi na sa Holy Week, samtang Folk Healing Festival sa Siquijor, padayong gidagsa. Ani ang report. Welcome to Panglao Island, Bohol! Usa sa tuyong mibisita sa Bohol atol sa Semana Santa, ang pamilya ni Criselda Cecilio, taga Manila nga first time mitaak sa Bohol. Worth it matud pa ang ilang escapade bisan mahal. This time, mahal talaga kasi po nasa season siya. So, pag-ipunan mo talaga siya. So, ayun. Pero worth it naman po yung mahal niya kasi po ang ganda talaga, paradise. Taliwa sa nasinating krisis, wala nagpataas sa room rates ang mga resort sa Panglao. Siguro nagpapatunay lang po yun, sir, na na malakas pa rin yung demand ng travel for relaxation. At syempre, kahit papaano, yung binabalikan naman siguro na is yung services na binibigay ng bawat establishment. Pero giklaro ni Galero nga kung walay usbaw sa room rates, dunay pagtaas sa presyo sa pagkaon ug ilimnon. Samtang padayong gidagsa ang tinuig nga pagpahigayon sa Folk Healing Festival sa probinsya sa Siquijor. Ang Healing Festival nakasentro sa Mount Bandilaan. Usa ka tapok sa mga mananambal gikan sa lain-laing dapit sa Pilipinas ug mga international alternative medicine healers. Tuyo nila sa mga mananambal ang pagpaambit sa serbisyo labi na sa mga may gihambin nga sakit. Aduna usay palina ug pampaswerte nga giandam aron dali ra nga mapalit sa katawhan. Usa sa mga mananambal nga misalmot si Junel Tomaroy. Pero kining atong responsibilidad isip mananambal pagpadayon pagpaila sa atong traditional healing. Padayon ra gyapon ni namong gihimo kay dili man ni personal nga butang, di po ni about monetary support kundi usa ni ka responsibilidad para sa tanan. Samtang ipahigayon sab ang pagluto sa mga tambal nga gingong epektibo sa nagkadaiyang sakit sa lawas. Lakip sab ang mga ilimnon nga herbal gikan sa Siquijor. Some of our experience nga mga gibrew are the lemongrass, dehydrated lemongrass, and the powder or dehydrated ginger. So, amo siyang gibrew with the coffee, and it's very exciting because the taste of coffee is with a hint of spicy and herbs. Nico Sereno, Balitang Bisdak.